Dulan sa usa ka libo nga mga awardees ang gipasidunggan sa Office of the Vice President karong adlaw dinhi sa Cebu atol sa Pasidungog 2024. Personal nga mitambong si Vice President Sara Duterte niining maong kalihukan. Giila sa buhatan sa Vice Presidente ang mga individual ug mga opisyal gikan sa pampubliko ug pribadong sektor sa mga lalawigan sa Visayas ug Mindanao nga nakatabang ug misuporta sa mga programa ubos sa OVP. Nibutyag si Duterte sa kamahinungdanon sa pagkahiusa sa tanang sektor sa katilingban. Yung katulong natin sa paghahanap ng mga tao na nangangailangan ng tulong ng gobyerno. Kung hindi dahil sa mga partnerships na ito, hindi natin mapupuntahan yung mga lugar na mga underserved communities natin. Mahalaga na pantay-pantay at lahat ay inklusibo at inklusibo ang ating mga proyekto sa Office of the Vice President. Apil sa mga programa sa OVP mao ang Burial Assistance Program nga nakatabang sa balig 30,000 ka mga pamilya, ang libre sakay program, Disaster Operations Center o guban pa. Samtang taliwa sa pagkasuspenso, malipay yung gidawat ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pasidungog gikan sa OVP alang sa City of Cebu ang Institutional Support Award. Kuyog ni Rama sa pagdawat sa award si Acting Vice Mayor Dondon Hontiveros. Ako man nagitawag. Kuyog ni Doha kay Cebu City good. Ingon man di sila dito nga. Ikaw lagi usam masak. Ako lagi usam. O taruhan ninyo. Ako na nga dyan. Imo nga ni Mayor. Mana sa tao, no? Sus. Mga kana. Asa mo anak? Lakip sa mga napasidunggan sa Rehiyon 7 mao ang Cebu City Police Office nga gipanguluhan ni City Director Police Colonel Ireneo Dalugdog ug ang Department of Education Region 7 nga gipanguluhan ni Regional Director Salustiano Jimenez. Gibutyag ni Duterte nga ang maong pasidungog usa ka pahinumdom sa mga opisyal ug individual sa ilang dakong responsibilidad sa paghatag og tarong nga serbisyo sa katawhan. We are not really here to congratulate each other, tap each other's back, or make ourselves feel better for what we have achieved. I take this as a reminder of the more significant challenges ahead of us as we continue to fulfill our aspirations for the Filipinos. I also take this as a reminder that we are here based on our commitment as responsible leaders and Filipino citizens. Kini si Elaiza Penaranda alang sa My TV Cebu.